Hello, maayong adlaw mga ka-listeners o mga ka-DJ. O karon di ay nanapod tay i-upload nga drama Handumanan sa usa ka awit. Ang nagpadala sa kaagi karon mao kining usa ka lalaki nga taga Ibabaw, Cordoba, Cebu. Ang atong magtatampo nagda sa nga Don. O salamat kayo sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Handumanan sa kaawit. Saw you singing and drum. May adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa sakawit ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Don. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, paliog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, The Ones We Once Loved. Sometimes it is the best. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba na siyang kaagi karon? Mao kinig usa ka lalaki nga taga Ibabaw, Cordova, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Don. Unsa man din naka-importante imong tuyo nako Don. Nga wa man gyud ko nimo undangig tawag. Di na ko ganahan magdugay-dugay pa, Ali. Dugay-dugay sa unsa. Sige na oy pagdali na kay 30 minutes sabi atong recess ha. Di pa gyud ko makakaon. Sorry. Giinan bitaw ti ka nga unya na lang untay nigpamuhi na nato. Di ba sa musugot gud? Kay karon ako na ikaisog. Kaisog sa unsa? Nga musulti nimo nga love ti ka. Oh. O Ali, love ti ka. Love kay ti ka. Oh, Mura kong mabuang sige gunahuna ni mo. Huwag ko'y tarungtog kada gabi kay ikaw may pirming naasa kong nahuna. Di ko makatog kay excited kong mubuntag na para makakita na ko ni mo. Huwag man lang kay... Huwag lang kay isulti. unsa may problema ana? Ha? Pareha ta og gibati Don. Oh, Dugay na ko nagpaabot nimo nga musulti ka nako ana. Nga manguyab ka nako. Kay dili gyud ko magdaduhag sugot nimo. sa ato pa? Uyab na ta. Love sa tika Don. Yes! Maoday malipayon kaayo ka ha, kay gisugot na day kang ali. Uma, kung naibaw pa lang day ko mga dugay na sad siyang nakagusto nako nga nagpaabot redisan ako nga muyab ko niya. May pagwa na lang nako dugay-dugay ah. Mabito day akong giingon nimo. Kung na kay gustong makuha, mabutang man o tao, kinahanglang mo risko ka. Maayo man ang resulta o dili at least, wa kay pagmahay. Kay di ka mahipaw kung unsay resulta kung dili ka musuhay. Ma, Tanawa, kung wapak ka, magpakaisog ka mo atubang ni Ali. Hangtod karon nagsikap ang kunahon na niya. O kuyaw pag maunhan kaslain. Mo nang swerte kay ka. Kay nagpaabot na day siya ni mo anak. pao lagi ma. O karon nga, ako na gid siya ma. Ako gid siyang ampingan. Happy na kita mo graduate, babe. Gamay na lang gyud ug makatabaho na ta. O gusto na ako nga magtigom tag maayo kon magtrabaho na ta. Aron matuman ang atong mga pangandoy. Babe, wala gyud ko'y pangitaon pa. Nalipay ko nga nakasugat kog lalaki nga pareho mig pangandoy. Kontento na kay ko nimo. Labaw na ko, babe. O guway makabuwag na to, bisag unsa pa'y may tabo. Dali asa panahon, no? Murag kanus alang tong baby pa kaon niya. Sunod semana mo graduate ka na. O kining akong pagpaningkamot, ma.
Para ginini mo. Baos na ako sa imong pagpaningkamot nga mapadako ko bisag wa nas papa. Salamat, anak. Ay, tuod di ay, mutambog imong uyuan sa imong graduation pohon. Congrats, anak! Salamat ma. Don, congratulations. Habit ko dili magkaabot. Dagay na delay ang akong flight. Gikan pa magod kong Manila. Salamat ito. Of course, ikaw pa. Lakas gud kay kanako. Naday tuyo si Tito ni Modong. Pero unya ka na namo sultian. Mga unusat na kay medyo gutom na kyun. Tana ka ba? Unsa? Palargahon ko nimo sa laing nasod? O Don, og hatagan di ka og maayong trabaho dito. Nahibaw ko nga dili sa'yo nang kinabuhi ninyo sa imong mama. Sukad nga namatay nga akong igsuon. Og mauni nga kung gustong buhaton para sa imong amahan. Unsa man, budawat ka, Dong? Ha? Mularga ka? O para sa atong future, Ali. Abi ba na kung kaya na itong makabot ang tanan? Basta mag-uban lang kita. Abi ba na kung way makapabuwag na to? Kaya man. Pero kanusa pa? Kani, mas dali. Unya? Kita? Ang ato relasyon? Kaya na to ang LDR, okay? Basta salig lang kita sa usog-sa. Para ni nato, Ali. Para sa atong future. Don. Pag-ambing niya. Ikaw may pag-amping dito. Ayaw kabalakan ako din eh. Labaw pa kang di mabalakan ako dito. Kaya na ako ang akong kagalingon. Tawagi ba ko ha para dili ko mabuang magsige huna-huna. Kung nag-unsa ka dito. Salig lang, Ali. Okay? Okay na? Nahapsay na ang tanan mo magamit sa imong kwarto. O, Tito. Og salamat kaya. Dako kay ni nga opportunity, Tito. Og nalipay ko kay wa gyud din mo sige. Mausab ang dagan sa mo kinabuhi din sa US doon. Modaya ko isa di mo. Thank you, Tito. Og tambag ko lang nimo ha. Pag-focus sa imong trabaho og kinabuhi din Ayaw palabi og kabala ka sa relasyon. Kay kung para kamo good. Ang uyab na arana, pero ang opportunity tagsara. Maong ayaw gusiki doon. Ay, salamat. Naumanag ko sa tanan akong trabahoon. Oh, uy, hala. Kadagkan na yung miss call si Ali. Oh, nanawag na sa... Babe! Mayo kay nito bagta ka doon. Ikaw ba? Huwag ka maguna-una na ako, no? Mura na akong mabuang maguna-una dili ko na unsa ka. Huna-una ka sa rin taong nga nabalaka ni mo, eh. Babe, busy kay ko sa trabaho. Busy sa trabaho? Or basig busy na kaslang babae diha? Babe, permi na lang yun tayo ini. Kay permit kang maghatag og rason para maingon ani ko? Abi ni mo no, di ko gusto og labad, Ali. Siguro, may pag-undangon na lang nato ni. Unsa? Undangon ta ni. Og mag-ihay tag focus atong kagalingon, okay? Don. Maoday nga magsige siya og anhi. Buhangyo na ko nga patawagan ka para magkastorya mo. Kay dili ko no ka motubag sa iyang tawag. Kapoy kay ma. Kapoy sa trabaho unya magsigir mig away kung mag-istorya nami.
nga puro pagyud pagduda. Pareho pa mong nag-adjust, nak. Basin og nakalitan lang mo. Huna-hunaan sa na ninyo og maayo. Daga na message si Ali. Oh. Doon. Bisag pila na kabuwan ang nilabay, pero di paghihapon ko makadawat nga wa na ta. Please, atagi ko og chance kay sabtonti ka kutob sa ako makaya. Ay, sorry Ali, pero kinahanglan nga mag-focus ko sa trabaho. Labi na karon nga usa ko sa pilian nga ma-promote. Ay, ako na lang pang-delete niyo yung mga chat. Mao ba, nak? Muuli ka? O ma, sunod buwan pohon. Ay, maayo hinuon. Si Ali ma, nagsigig pa siya ana diha? Wa naman, nak. Ha? Wala na kabuhan nga wa na siya mo, ani. Mo ba? Nga naman, may plano ka nga makikita niya. Ayaw ko gina nga. Ma, wagin mawa nga akong love para niya ma. Di lang gyud ko gusto nga, di ko gusto og distraction adtong panahon na. Pero karon gusto ko magigistorya niya, bahay na mo. O gusto na nako siyang pakaslan ma. Good luck, anak. Tito? Dulon! Oh, Ewan sa kanina eh! Tito, may nga hapon, niya ba si Ali? Tito, Pagyan mo na ako ng pakita ninyo! Tito, gusto ko magigistorya ni Ali. Pasabto na ko siya nga ano. Gusto nyo ka may paugayan siya? Ato ang sementeryo! Oh, usa? Ali, pasaylo ako napasakitan ka. Wa ko magdahom nga ingon anak siya impact niyo. Hinungdan nga naghiko ka. Pasaylo ako kung i-prioritize na ako akong trabaho kaysa nimo. Tungod sa pagpaningkamot na ako nga may maayo ng kong baon. Karon, wa na'y ayaw nga akong future kay wa na ka. May pagwa kong maabot sa imo kinabuhi. Siguro, buhi pa unta ka. Pasaylo ako. Saw you singing your song the earth. Looked back how things went wrong. Mo na konsekwensya akong gibuhat. Datungan man tuod ang akong pangandoy nga makatigom ko. Og maayo nga akong kinabuhi pero wa na sad ang babae nga mo hinungdan sa tanan akong pagpaningkamot. Dinhi na ng kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, Iron Man. Mao kita mga higalan kaagi ni Don nga taga Ibabaw, Cordova, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagalahan, the ones we once loved. I apologize, Emily. Ang maong kaagi, gibahatan o daw sa radyo ni Carol Marie Hikain, ugubos sa direksyon ni Priscilla Arcanas. Kamusta mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit.